Malampusong nadakpan sa mga otoridad ang usa ka wanted person natol sa gipigayong operasyon niadtong Hulyo 12, 2025 sa pasado alas 11 sa buntag. Ang operasyon gilusad sa Purok 1 Poblasyon Kadingilan, Bukidnon. Gilang dinakpan nga si Alfredo Cadampo Birasis Jr., 47 anyos, og residente sa Purok 4 Salvacion Kadingilan, Bukidnon. Gisilbi sa kapulisan ang warrant of arrest sa suspect sa kasong rape pinetsahan Mayo 15, 2025 nga walay girekomendang piyansa kasamtangan karong gibalhog sa custodial facility sa Kadingilan Municipal Police Station ang nasangpit nga dinakpan. Mga katropa, para malikayan ang tuberculosis, UTI o ulcer nga problema, inom og Santon Plus Gold, ang mas gipakusog nga kapsula nga adunay taas nga anti-tumor ug antioxidant properties nga nakita sa pagtuon nga dako og katabang sa problema sa kalawasan nga virus ang hinungdan. Alang sa nagkasang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa katropang Michael Carato Ricabo, FM News.